Niyataka Street Battle for to announce. Ha? Magingay din. Ano? Okay. Battle natin ngayon. Shoutouts dahil sa Militia Drug. O sa tanan na din okay. Rapatikos. Rapatikos is SLTG. Batang Kandado. And okay, it's now. Everybody here, make some noise! Lain na kayo mga tao. Okay. It's na to. Introducing to my right, we got Slim. Ulot lalo na sa mga hinayupan. Relax ka lang boy, wala itong batang mo. Tapos na ka dyan, di na to isip bato. To my left, Battle MC to my left, we got Tonelli. Black fam in the cream drop lamb. Most of y'all cats with deals, y'all ain't hot, man. I'm about to do it again. You about to. Nauna Tonelli ah. Tonelli. Tos. Hari. Ayaw na. Matuplok Sauna. mo. Ha? Siya. Ikaw una gyapon. Sige, ulo galing. Ikaw una. Sige. Patay di ako eh. Una. Okay. First round kay Tony. 90 seconds lang. Let's go. May gabi sa tanan. Og sa mga buang, shoutout nga pala akong kontra buang. Ini siya nga bata nagkikinkwentro sa ako awa siya na swito nga ako kaging na. Mon ikaw nga akong kontra, pasalamat ka kay medyo dili kini ako mga banat di ni para sa imuha kay para ni Cantors Marquez nga gila ninyong boksingero ang dagway mo nang dagana kay bukbok yang dagway. Kining dula di man ni siya panghinambog first time daw kuno niya na siya isa ka pilde. Second time di ay. Pwede na siya muribat. Di na ko nimo ma-blind pass. Sige, daw na. Game time. First round, Slim. Let's go. Yo. Nagingon ka sa ako nga mura kog buang. Wa ka nagtanaw sa imong naong nga mura og tikbalang. Mauni ang akong palad. Wala pagalitan nagsugod ikaw na nang luspad. Oh my God. Og nagpasikat pa ka sa imong mga kabrad. Kana ako no kay mamahaling iPad. Kaya ang akong nahibawan sa imo nga nag-drive ra ka og sikad. Agay! Busa! Pauli na sa inyo! Kay ni una nag-uli sa imo ang imong konsumo nga si Scooby-Doo! Tangina mo! Di ba? Ikaw tong sikat nga artista sa una pero karon laos na! Kay tungod di kalat na sa tibuok Pilipinas ang iskandal ninyo ni Vice Ganda! Tanga! Oh my God. Time! Round 2, Tonelli. Let's go. Grabe mo istorya ba? Nagsiklaway! Naigo ko na ang mata! Pamang nag-sniper ba eh? Wow! Gaya kaya siya mo tira! Ano nangyari? Walang karon nga dula, medyo wala ko'y gana. Kaya akong nakontra, nag-inosara. Medyo kuan kay ko sa akong mga crimes karon kay murag dili gyud ni siya para unta sa iya pero ako na lang ning ikuan 90 seconds. Ako na lang sugdan. Oy bro, pasensya nganong ikaw nakikinkwentro sa ako makig-battle mo na adagan ako kasenso. Ako ang tao sa bugo nga mopili sa imo karong adlawad ilubong ta ka sa sementeryo. Kung si Jimox ilang giilang ay smaglas lahi ako si Tonelli magpaila sa imo, ako si Lune. O nang ikaw tawana ka, medyo baga-baga imong face. Nagiging pintro ka sa ako, disgrace. Miskan asa ka makakita, I'm full of grace. Cause tagan ko ganja mo nang sa ganja place ko. Kini nga banat dili ni puro hinambog. Yang kalo balik
iyang gitaguan ang iyang mismong upaong buhok. Time, round 2, Slim, let's go! Yo! Dagan kay kag na istorya kay tama man kay ka? Bullshit! Sabog ka na naman at makulit! Kasi naka-edit ka na naman ng marijuanang fucking shit! Pasensya na sa mga nakaila sa kuha. Kaya akong gitang istorya karong gabi una, halos Bisaya. Kay kini mga dakong kontra mo ni naghikog sa Ayala. Kay tungod gibulagan sa sayang uyab nga murag naong og tilapia. Diba? Patay na ka. Diba ikaw tong gibiyahe ni San Pedro padulong sa langit? Pero gitagak ka niya sa mangit-ngit kay dito pwede ang yagit nga bulingit. Pusit! At bakit? Mukha mo parang pusit! Busa, diri sa kong atubangan, ayaw paghinilas. Kabasing tagpa, sa basing tagpaon, tikaon niya sa imong kagalingong tinilas. Shit ka! Time na. Last round, Tuniling. Let's go! Nanaway ka, yagit. Huwag ka nagtanaw sa imong forma, yagit pa, pangit pa. Nakaloko kang gago ka. Salamat ka kaging ko karon mo nang dili ko nimo mapildi diretso. Kini nga battle ako ang ikatulo kay ako ni pildihon sa kagalingong istorya ug maayo. Bitaw bay makasaway ka sa konforma nga ako driver sikat. Nganong inani ko kay sukad-sukad, daghan ko nga barkada, daghan na kaila, mo nang mas dako kog respeto sa inyo taga Perto kay ngano diri ko ga pamasayro. Walang medyo kwan kay ko kay ngano kiniuntang istoryana ko kung gipangkwan karon para gibuhat mo nga kanta. Time. Last, Slim, last round. Let's go! Time. Hindi, joke lang. Tangina. Tarungon. Kana ang ginaingon sa akong mga kaamiguhon. Nga kung ako na mag-flip top kinahanglan akong tarungon. Pero katong ilang gipang istorya din ako tuangay nga dibdibon. Kay nakadaog lang mo sa una na ako nga flip top kay malas kay kuat tunga panahon. Busa sa pagkakaron, ikaw akong malas-malason. Kay kaming pertuhanon dili na mo sugot nga inyurang daog-daogon. Wala ba mo kabalo nga ang pertuhanon ang nagpasimug na ning atong dula diri karon? Busa karon, kamo akong pahibawon. Kung naaman galing final, pertuhanon jud ang dapat nga mo champion. Abi ninyo, I hate this bugo. Kay kabalo mo, ya manggod kipatay nga lugar ang akong papa nga si Jigo. Pero dili sa ingon nga kay bahibalo tamo kay manimalos ko ninyo. Kay kato nga panghitabo gikalimtan ako to. Busa, magdespituay ta ninyo migo, perto to bugo, bugo to perto, manalo og matalo, magkaibigan pa rin tayong lahat! Yes! Yo, time! Yo, make some noise! Yo. Slim ba? Breezer, flipside, akong boto, Slim, mura to. Okay, Warlord, Slim, way pagduwa-duwa. Si Shona. Yuna. Flip Yuna pala. Diri ko sa Puerto Ricans. Okay, Yatama Street Battle. Laban pala natin ngayon, unang bout. Slim versus Tony Lee. Judge vote 3-0 para kay Slim.